sa tinuod lang, lain-lain naman yun akong natuan yung mga church. Ang atuwag yun ang unique kayo. Grabe yun pa-bless ng mga head. Pastor dato, grabe kayo kabuutan, tinanggaon, may natagon, magiging kayo. O niya, matakdan po ng membro. Grabe yun. Amen. Kaya ingon pa ang leader, pagbuutan na ay kahadlok sa Ginoo, matakdan hindi ang tanan. Praise the Lord. Yun. Kini, naku isa ka question nga, unsa gyud ang Christmas sa inyo? Kay Christmas magkakaroon. Ang ubang daghang inaanak magtago-tago naman ron. Di ba? Oo, tago-tago na. So sila daghang yung mga inaanak. Muas lang ko question karon ka unsa gyud ang message sa inyo? Unsa gyud buot pasabot sa Pasko sa inyo? Kasi nasabta ninyo kay si Kuya o lagi matakdan yun ta. Muhatag ko o kahalipay. Kung kinsa ang makatunong sa akong gitunan, na mo connect yun siya dili. Dili man ingon dako kayo pero kahalipay lang na knowledge yung makatunan pila ka simana, pila ka bulan na inyong balik-balik diri kung naabatay na katunan kinsa yun si Jesus. Kung sa yung Christmas sa inyo Bebe. Say tayo ka ron. Ayaw kira, Pastor. Masunsi pa. Taas pa kayo. Lasunsi pa. Oo, say Christmas sa inyo Sige, pagtaas daw. Sige. Kamot. Taas kamot. Kahit wala. Chaplin ilot, Rubin Musalo. Wala. Kini. Basta wala. Sige. Kinsa. Ala si ate. Nagmana-mana ganun. Sige. Lala. Sigurado. Happiness, love, and celebration. Yes. Thank you. Pero hapit-hapit na ito gamay. Hapit-hapit na ito gamay. Kisa. Isa pa yun. Kung sa Christmas para sa inyo O sa ito yung mga ito, happiness, Kay. joy of celebration. Kay. Hala. Hindi. Ang pasabot sa Christmas is love and sacrifice. Aha, okay. Murag nanay isa sa 97%. Sige na lang, di ko lang paglangay ate, kuha ate. Tunga mama. Sige na, dili. Okay. Praise the Lord. Hallelujah. Hindi na kayo kita. Sige, may buntag sa tanan. O nga, naamoy makuha ani nga mensahe, kini akong i-share. Isa basic lang ni siya, but mao ni ang reality na nahitabo karon sa kalibutan. Kay, especially pag Christmas, mag-uulta, wala tayo handa, wala tayo preparation, wala tayo gift, mao niya itapos, especially dagang mga inaanak, nagutago na ta, ako na kay cellphone ng gamit ko, para dili na makita. Para makabiran. You know, the reality is wala na ito makuha kung sabi main message sa Christmas. Ang atuwa is niabot si Christ, isave ta, tinuod. Pero kung sa deep yun, pinaka-deep yun na plano niya, yung pati Pastor ganina is ang gusto yun ni Jesus is ma-please niya ang amahan. Ingana po nang mahitabo sa atuwa. Mga young people, especially, remind ko, i-bless inyong parents kung gusto nyo long life. Di ba? In Isaiah 9:6, i-prophesy na dito ni Prophet Isaiah about kang Jesus Christ. Pudi ko sa ako tayon kay again may butag sa tanan no. I-relax lang tayo niya, kuhaan nato ang mga puntong atong ikinabuhi daily. And then foundation po din nato na manggoy mga nag-aabot po yung mga tao nga wala nato mailhi. Muna nga i-check nato ang spirit. Kaya yung pa nato, saan nato pag-depend sa ato ang foundation, which is especially sa atong grupo, daghan kayo karon nga manulod lang, nga linlangon gupon ang church.
especially financial, especially mga pagtuo. Man dili man sila mo mga larawan, pero dili daghan kayo wala nga kini gagmay ra ni nga pundasyon pero lipon nga magtabang sa ato nga di ta matayo. Amen. Amen. Sige. Father God, we thank you, Lord, sa imong blessing. Salamat sa imong ulan. Nga daghan kayong tao po nga nagulat sa ulan para sa ilang mga tanong. Nalipay sila karong Ginoo. And Lord, salamat kayo Ginoo sa presensya nimo karong kapuntagon. Kabalugid ko o kabalugid tanan Ginoo nga naagi ka nagbisita karong Ginoo. We praise you, Lord. We honor you. Bless your word. Wala kay mahimo kung wala ikaw. Abligi, Lord, ang among makasing-kasing man namin makuha, Lord, sa mga mensahe sa imong pulong, Lord God. Kung maminaw yun min sa imong pulong, Lord, wala yun mo na ba ikaw ang lamang Ginoo. Ba't amo ning ikinabuhi may mong lead-on Ginoo ma-share namo ni sa mga tao na kinahanglan sa kaluwasan. We thank you, Lord, nga imo naming giluwas, ipasaylo, ihatagag pabor, gugma Ginoo nga way paglubad. Salamat, Lord. Again, we praise you. I-bless kaming tanan Ginoo. Malipayon kami sa mga adlaw pang igahatag nimo sa amuha. Bless king kamuntago, Lord God. In Jesus' name. Amen. Ingon sa Isaiah 9, 6-7, ingon, kaya alang ka nato ang usa ka bata na tao, alang ka nato ang usa ka anak na lalaki gihatag ug ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga ug ang iyang ngalan pagkatawgo kahibulungan magtatambag Dios nga makagagahom amahan nga walay katapusan prinsipe sa pakigdait. Sa 7, sa kauswagan sa iyang kagamhanan o sa pakigdait walay katapusan ibabaw sa trono ni David o sa ibabaw sa iyang gingarian aron sa pagtukod niini o sa pagtuboy niini nga way hustisya o pagkamatarong sukad karon bisan hangtod sa walay katapusan ang kapugi ni Jehova nga mga sa mga panon maoy magahimo ni ini mga panon ni Jehova kana mga anak niya. Sa English kaya na po iba ni kasi Bisaya kayo. Praise God. Amen. Praise God. Tuon tao katong kaugaling mo lingwahe. Yeah? Ingon niya diri sa Isaiah 9:6-7. For unto us a child is born, and to us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful Counselor, Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Sa 6 lang ko ha. Mo na gi-prophesy na daan ang mahita po sa unahan. Mo na karon na ang Pasko. Pero bless kayo diri sa church nato karon everyday Pasko. Kung remember nato ang bread, ang wine, ang body ni Christ o gaya mo to kadila kan atin. It's a big celebration yun kung sa Christmas. Pero na-mislead lang na sa tao. Karon, kinsa karon, i-change sa sayawa si Santa Claus ang na-center. Tanawa gani sa music, mga Santa Claus ang i-change ba? Imbis si Jesus ang naghatag tinuod nga gift, si Santa Claus igilang ipatunga karon. Tanawa gani. Tanawa ang reality sa kalibutan. Unsay nita po o pati bata matrick pag gawa si Santa Claus. Doon lang kayo mga tambok, maalaan ko sila. Kaya mag-Santa Claus. Mao kinang reality karon. Padalag sa gani, bisag mga attend Santa Claus, sulubo na to. Pero sa tinuod lang, dili na siya bawal. Pero be sensitive sa flow sa kalibutan. Mga singers, mga artista, gipanggamit ni Satan para ma-trick ang mga Christian. Sabay-sabay ito sa flow. Kanta, nga, di na ito mabantayan. Pero, ang purpose yun aming Christmas is ipadala si Christ para ma-save kita. Amen. John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Muna pinaka-first nag-grabe, nag-gift, nag-hatag para sa tuwa. Pero dili kaya masaptan sa tao. Mas labaw ang material sa ilaha. Pag walay gift, manluod, o mamatagi.
kung atong sabton kining John 3:16, grabe ka powerful ug daghan kayo daghan kang ma-share ani nga message kining John 3:16 mo na ang Pasko. Amen. Gihatag niya iyang bugtong anak tungod sa iyang gugma, gihatag niya, i-share niya ang tanan. Kay ngano ang balaod ni Moses dili makaduwa sa ato. Mo nang gilahita Amen. isip na niya, gipalayo ta sa balaod kisa may tao nga wa kasala. Walay makatubag ano. Mismo sa panahon ni Jesus, ka-compute siya, dugay kayo, wala kang tao karon nga nakatuman ani sige sa compute. Kinsay mulabay una sa babae nga way sala. Kinsay una walay sala diya, una mulabay sa babae. Wala yun. Tungod sa love ni God, gihatag niya ang precious niya, pinaka-precious niya. O ang moto makabato ng kinabuhi dayon. Kaya hindi kayo ni matugkad. Amen. Kaya ngano, ipili ng daan ang mga tao nga para sa iyaha. Amen. Sa usaw na tugwali, bungol yun sila. Ginoo na ang bahala sa ilahas. Amen. Muna, padayon ta, sabto nato ang mensahe everyday nga ang plano yun sa Ginoo is siya yun ang ato ang center. Wapo kayo katakay, i-connect yun siya ba? Siya yun atong center. Tingano, ang meaning yun sa Christmas is love. Tapos, kung sa man, gihatag lang siya aron patyon. Grabe yun. Ihatag lang siya para patyon. Kay walay makabreak sa balaod. Bisag kinsa mo mga pari, kasigig sugnod o baka, kasigig sugnod o mga offering. Every 1 year lang, mo expire na po, murag motor po, kinangulan, renew kita. Pero tungod sa love ni God, grabe yun. Kaya may experience dito na, sulayi yun ninyo. Grabe yun. Kaya hindi ko nga OA tanawon pero makipil ninyo. Tanawa. Sulayin ninyo. Palagpag yung Ginoo. Tanawon nila. Hindi, ano lang rin kanang dili ninyo wali-wali nga kanang ano kay dili yung po kanang pareho sa pastor bitaw nga grabe kayo mo wali. Ako ay nato lang ni ato pero mapil na ako ang love ni God. Pinato lang niya. Grabe yun. Noon yung anak, tinencourage, tuon yun na. Kaya ang tanang butang nahanaw ra. Pero, ang gusto niya, mga tanang sa Bawal man yung ang purpose nga nung naan mo sa church, ditudluan mo para mahimutang tarong. Naabot mo dili kay sa kadaghan sa tao na pilian mo, nga bisag dili mo ang ngayang pilion, ipili mo. Muna ang grabing pabor, unmerited favor. Grabe yun. Makaingon ko grabe, bisag ko sa kabadlongon. Sauna. Muna nga, namatarong ta tungod niya. Isyon ta sa iyang righteousness. Muna, kung nadihang amahan na si Jesus, dili ka makita. Kung dili, si Jesus, muna ang akong amigo. Dili servant, kung dili amigo, akong anak. Kana siya ang balikan nga walay spot. Kay dili makita ang atong sala kung dili si Jesus Christ. Muna ang Christmas, madalag sa dili na ako masabtan sa mga tao mo need nato sila kasabton. Ngano na mo sa church, kay nagtuon, kay tanan ka diri natay kaugalingong trabaho. Amen. Dili kay naglingkod lang ka, PPP. So na, paminaw, pasinaw, kauli. Muna ang karaan nga mga moto sa mga simbahan. Napoy pangapi. PPP. Napoy pan. 5P. 5P na karon. 5P sa ito, Adri. Pan. Wala nga. Enjoy nato ang love ni Christ, sabto nato. Ingon pa niya, dili na nako, kanako sa Tinopia, kulangan ko sa worship. Amen.
nganong naata diri i-train ta ang mga anak, nganong naata diri is to worship, magnify the majestic King. He is the King of Kings and the Lord of Lords. Dili ta sigig tuon, but now ako kung balusan ng iyang kaayo. Bisag karong Pasko, i-worship nato deeply sa atong heart. Kanang deep yun ba? Grabe ka kabuutan. Bisag di ko ka-answer sa klase, tuluan ko rin mo, i-open sa akong klase rin. Hindi naman nasala. Hindi po to. Sir, nato niya. Ano bang picture ko? Buutan kayo, bisag ibagsak. Bisag nakitaan, papasar. Dili lang nato na masabtan. Tingano ang sigat, naging plano o purpose ang ginagawa. So, kinala mo piyan. Lagi kong update na panguna-una o update na liyo. Sa tinoon lang, honestly, sige yung pangapi sa una. Kapasar ko sige pangapi. Musayo ko, most punctual ko sa school. Kasi mauna nga mga bright akong classmate, kapihan ko na ako. Muna karon nagamit na ako sa akong designing, mga apip o design. Pero akong i-develop, i-upgrade pa yun. Muna nga, na-purpose ang tanan. Dili na ako masabtan. Everything is gonna be alright. God is good. God is good. Jesus! Jesus! Atong worship si Jesus. Gamay na lang. Praise the Lord. Forgiveness and acceptance. John 3:16. Ipadala si Christ diri aron kau makadawat og kinabuhi dayon sa diha nga imong tuhuan nga siya imong Lord and Savior. Sa dihang nawala si Christ, na siya plan nga moadto bitag langit. Grabe ang grasya ni God. Praise the Lord. Dagang mga verses, pero lamig yung kayo worship. Amen. Lamig yung kayo worship. Kabalo ko si Brad, hindi siya ipadala yun eh. Ipadala ka diri, Brad. Nga ipadala, mga butang mga soldier of praise and worship. Amen. Mag-flow yun eh. Na-plan si God sa imo. Amen. Amen. Muna nga, sa pagdasig, pagpadayon, taas pa po tayo. Taas pa ka? Taas pa. Taas mo ko ng message, pero ang pinaka-important pang God, 30 minutes gusto pa. lang ko dalion, ang pinaka-important pang God is kung naka-forgive si Christ sa atua. Ang question karon, naka-forgive ba mo sa inyong isip katao? Mauna, naminaw ba? Naminaw? Amen. Kung si Christ naka-forgive sa atua, naka-forgive ba mo sa isip katao? Especially karong Christmas. Yan naman ang message karon. Siya ang mirror sa tanan, siya ang samin. Kung nakapasaylo si Christ sa atua, mismo bisag dili ta ang ngayan. Pero nahimutang ang ngayan. Ang question, nahimo ba na nato sa atong isip katao? Tinuod ba? Amen. Napasaylo ba nato? Ingon pa diri, disobedience bring curse. Ang dili pagtuman sa sugo sa Ginoo mahimong tulos. Tanawa gani ang sitwasyon pag naatay sala o nakasala ka sa isig katao, something wrong. Pag ma-feel din nato ba na something sa sulod nga automatic nga ma-feel nato siya something lahi. Di ba kanang makuratan lahi pud yung feeling, kanang in love lahi pud yung feeling, kanang happy lahi pud nga feeling. Pero once nga na-hate ni mo makita sa imong kauban, di ba? Lahi pud siya ma-feeling. Magsakit ka, high blood ka, di ba? Anirik. O, di ka ganahan, mag-init, panington ka. Muna ang reality. E nga no, nakapokus ka sa law, sa balaod. Kaya dili pag ginato matuman ng balaod, muna ginakonbiktan ta sa balaod. Kung sa may bayad sa sala,
kamatayon. Ayon. Pero diya sa grasya sa Dios, kinabuhin dayon. Mao na ang plano ni God, ipasabot sa ato ba nga dili gyud nato mahimo ang tanan kung wala siya. Mao na ang dili makaadto sa langit, gusto manggitag langit, kanang kamo mismo dili mo pasaylo sa inyong ginikanan, dili mo pasaylo sa inyong mga amiga, amigo, sa inyong mga amo o kinsa inyong mga tao nga nag-aligud kamo ang hangtod karon nagpapili na nga sakit sa inyong. Maura na dili mapasaylo sa Ginoo. Nakuha nato na? Amen. Kaya ang tanan gihimo na ni Jesus Christ. Ipasaylo ang tanan, giayo pagyud by faith ang atong balatian. Ang question, gituruan ba nato? Amen? Totoo ba ta? Palakpakin si Jesus. Isa gusto blessing yun. Palakpakin si Jesus. Namin ma-receive karon nga something grabe na blessing. Ingon pa diri, ang pagtuo nga dili buhaton, dili na siya pagtuo. Daghay nag-iog ipasaylo na ako na siya, pero dili gani siya kalingi, dili gani siya ka-grade o high, dili gani siya kapaubos. Mo na ang gusto ipasabot unsa ang Christmas. Gihimo tanan niya kung atong tanawon, daghantag matun-an about ni Mary o ni Joseph, about sa angel gisugo siya, and then na angel gitudloan gipaybalo si Mary nga Mama Mary, Virgin Mary nga ingana mahitabo, and then ni believe o ni go si Mama Mary. And then si Joseph pod, imbes iyahang kay bawal maguna sa ilahang tribo, bawal na sa ilahang tradisyon nga ang babae manamkon mawalay amahan, batuon yun na hangtod sa mamatay. Ingana ilang palisiya dito sa gawas sa ilang tradisyon po. Mao na si Mary sa permiro murag lisod tuhuan, pero by faith kay kabalo siya o nagtuo siya sa pinadala nga anghel isugo nga unsay may tabo sa iya man ni-obey siya, ni-believe siya, and then ni-obey ang mga instruction step by step hantod na tao siya, hantod ipagawas si Christ. Asa siya ang picture na asya diha sa pasungan. Amen. Wala siya ingon nga grabe ka dato unsa, pero unsay unique nga nahitabo kagwapo grasya o panalangin ang mga hari sa lain-laing nasod ni ana o naghatag og gasa sa iya. Amen. Panalagsa maura po niya masabtan sa kalibutan nga magsige lang hatag lang ba pero pugos pagkatay wala sis nga hatag na butaan niya ay hatag na butaan niya pila na sila pulo ka po sao na tunig bahin napay suga napay mo ni reality. Pero pinaka-importante as a Christian, i-pray o i-bless na to ang bata. Amen. Mo na pinaka-powerful na himuon na to, ayaw anara financially, but i-bless ang bata o ang tao. I-bless sila ang mudako, mamatngon sila ng himso, mudako sila ng himso, bright o madlokon sa atong buhi nga Diyos. Ang Pasko ay Pasko. Amen. Amen? Mo na nga, love yun. Ang answer yun is love. Muna ate ganina is ano yun? Forgiveness. Number one yun is love. Ang Pasko is love yun. I-open yun ang tanan sa love. Dili mahimo sa tao kasige tag work, and then condemnation ang may tabo. Self, puro self, dili tulong na ako, dili sa may ngana, dili tungod na ako, puro ako, nawala si Christ. Unsa, pag-abot sa grasya, unsa initabo, puro pang Christ.
si Christ ang sentro gyud tanan. Especially young people, pag mo connect na mo sa love life, please connect ninyo si Christ. Di ba inyong kabot dili kay mo dagan. Kay mahadlok man mo ni Christ. Managan din ka mo. Diba? Dili mo magpangit-ngit, dili mo sayang, kay bad na diya. Dito guys. Diba? Ngit-ngit. Mo na ang reality. Akong katawa. Mo na ang reality yun. Mara Mo nakarelate. na, please, Nahay nakarelate. connect mo si God. Mag-away pa manggani ng mga Kristohanon, ng mga mamagpapa, how much more ka nun? Wala yun ka sa Ginoo. Mo na mo palayo yun ka sa ngit-ngit. Diya ka sa ayan. Parehan ko. Oh. Malayo yung kasingit niya. Una si Christ, ang last yun na akong i-share sa inyo is adwa na lang nga there is a Mark 12:31 nga love your neighbor yun. Ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Moro yun na ang iyang ibalik-balik. Love nimo si God first and then ang imong silingan ang ato ang mga kaigalaan. I-love yun na tinuot kung masayop mong gani kung saan na ito pag-control sa mga negative na naasa atua kaya wala pang ginahuman. Ingon niya, wala pa nahuman ang Ginoo pero sa tinuod lang human na ang atong pag-controlar lang yun. Especially masuko ta. Maglago ta. Kailangan control. Kanang paghatag, imbis ihatag mo, i-control yun. Nga, ayaw lang kay Control yun, control. di ayaw. The more you throw the seed nga daghan kayo din sa yuta, mo grow na siya og daghan. Control mo ka. Control kayo. Mo na ang reality sa lahi mo ang Ginoo tawanon niya. Tanawa pag abot ni Moses paghatag niya sa balaod 3,000 ka tawo on the spot patay. Gikaon diya sa yuta. Pero si Peter, pirmirong preach niya sa grasya, 3,000 ang connect sa church. On the spot, saved. Ginagi ni Jesus. Amen. Muna ang tanan yun, ila-ilahaw nato si Jesus, pag-ayo. Kaya the more nato maila-ila si Jesus, the more mo grow ang love, maibala nato si Jesus, kinsa siya, o ato na ma-share sa tao. Dili ang sala, ayaw ipakita sa tao ang sala. Makasala mo kita tanan. Pati mga pulis o mga gani, puro sala na mapunta na ako. Makaliko lang ka, left turn. Natakda na tanang tao. Puro penalty, nalapas ka, waka ka, permit ka rong adlaw, dapat ka kag 5 days, mapatak na po Pinante. penalty. Tanan. Unang walay makatuman sa balaod. O si Brad, mura na ba, mandakot ka. Masagdan na nato ng mga motor nga liot-liot kaya kay maluoy ta, kay mumao na lang nila kwarta, dapon pa yun nato. Pero kung sala yun nila, sala na. Maubay yung punta sa law. Kaya gihimo na para kahapsayan po sa atuang nasod. Pero kung over na po, tawag natin si Brad. Kay lakas mo na si Kuya Jun. Wala na akong ipadasig sa inyo ha. Huwag na natin nakuha. Last, Matthew 11:28. Matthew 11:28. Asa man itong Matthew din. Matthew 11:28. Ingon ni Jesus, umari kanako kamong tanan nga gibudlay o nabugatan o papahulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo o pagtuon kamo gikan kanako kay ako maaghok o mapaugsanon sa kasing-kasing o makakaplag kamo kapahulay alang sa inyong mga kalag. Kaya masayon ang akong yugo o magaan ang akong luwan, yugo. Lalo kayo na English. Ingon niya sa sa Bisaya din, nabalik ko. Sa English, come to me all ye are that labor and
unto your soul. For my yoke is easy and my burden is light. Yes. Mauning encourage ta niya kay kapuyon man kita. Dili nato matuman ang tanan. Bukat gikan sa pamilya, sa trabaho, sa tanang butang. Wa tay satisfaction. Bisag ka tay auto, mapalit na butag lain. Oh. Sino na ako, helicopter na po. Mo na ang tao. Sunod Pero yung plano. ang atong satisfaction karon is si Christ. Amen. Kaya ano, unlimited favor ang ihatag niya. The more we obey sa iyang rules, the more blessing will come sa atong kinabuhi. Manindog ta atong i-worship si God karon. Any song, pasalamati si God karon. I-bless si God karon. Kaya ano, nagulat siya sa imong pasalamat. Sa 1 year, i-bless ka karon, nakaabot ka sa ingani nga situation karon. Grabe yung kamayo si God. Let worship, sakto na to, sa ang mensahe karon.